Alas 3 na sa hapon diri sa akong himutangan pero ang adlaw diri nakalimot og gawas. So muna ngit-ngit pa daghan ang tawo ang gasuroy-suroy sa gawas. So ablihan nang nato ni atong kortina din hidden akong ugangan lagi sayo kayo ng laba. Dayon akong banang palit og pagkaon sa akong anak og gatas kay wa nay gatas gyud. Dayon sayo kayo nihin mata akong ugangan kay galuto sa amo ang pagkaon kaning kalanuna. Karning baka ni siya gibutangan cabbage, gibutangan og potato, then gibutangan og carrots, dayon gibutangan og beetroot. In short, kalanon ni nila din. Dayon magkuha lang ta din higyahong mga bayot kay ato na hukaro nang ato ang kalanon. So ganahan po kay kuaning kalanona kay diet lagi ta mga kuan gani mga gulay gani. Ganahan po akong ugangan ani paborito niya ni nga kanang kalanon. Pero ako ang brother-in-law, ako ang bana ba o bulingi baka na sila ani karon nga ginama sa akong ugangan kay mukaon na sila o gipang tugnaw na sila sa gawas og sinuroy-suroy. Inigsulod na nila dire sa balay mga tanan na slag na abay kanang sinabawan kay mukaon na sila pero gitog digan natugnawon sila sa gawas ade ambot lang ka og dingiyon baka nila ning kalanuna. Lami ning kalanuna og butangan mo na siya og yogurt. Dayon akong banahin palit og salad mga bayot. Mura siya og kanang tik-tik ba or binlod nga gibutangan og mga sibuyas dahonan dayon cabbage ba siguro ni basta kalanon ni siyang halang-halang dayon akong banahin palit pud siya. Kamuti mga bayot so wag yun mo na sayop sa iyong paglantaw kamuti gyud siya lami kay ni dung agon karon den ugma sa buntag akong kapihan den ako ang anak din gadula sa iya ang tambol man siguro ning pinalit sa iya tito gahapon kani akong anak nagadto ni sa office sa iyang tito pero ang inahan naragid taon sa balay kay di ko tiguban-uban oy kay mora maghapog mo uban ko guwa mo ko kay istorya dito dayon siya raghapon ako ang kay istorya ganahan kay siya ni gahapon nauli siya kauban siyang tito nagkakinagang yang tito kay gipalitan pud siya og ukulele sa iya ang tito dayon gipalitan pud siya og Barbie lagi kaning Barbie di remote ni siya lami kay siya paminawon kay makahinom-dom ka sa mga suliran nimo sa kanhi ba. Nahinom-dom ko aning musika sa una ba. Background man siya sa mga drama sa una nga mamunlay may magbagos og silhig mo gini amo ang kanunay paminawon anang radyo lagi din kani siya ang uban aning sounds Russian na then mo istorya po na siya mula ka ora na siya sira usara. So akong anak ko gihapon natulog kay murag di siguro siya katulog ani ang mga dulahan. Oy so maura to. Thank you for watching. See you next video and don't forget to subscribe my YouTube channel. Bye.